Sa habog nga kabukiran sa Caraga, Davao Oriental, nahimutang ang Sitio Lanangan ug Sitio Hanginan, mga komunidad nga nagpakita og kaisog og determinasyon. Nahimutang kini sa 6 kagatos og 30 metros gikan sa lebel sa dagat og mga 3 ka oras ang kalayo gikan sa Mati City. Bisan sa kanindot ani nga mga dapit, lisod ang pamuyo dinhi. Kulang sa limpyo nga tubig, walay kasiguraduhan sa supply sa kuryente, ug ang kalisod sa pagpanginabuhi mao ang realidad sa daghan nga residente. Kadaghanan kanila mga mag-uma nga naningkamot para mabuhi. Apan, bisan sa kalisod, adunay paglaom. Aron makatabang sa pagpanginabuhi og paningkamot sa mga residente, si Police Master Sergeant Clyde Piamonte sa Revitalized Police sa barangay nagpadala og hangyo madto kang TESDA Davao Oriental Provincial Director, Engineer Richard Amparo, alang sa usa ka training intervention para sa mga residente sa Barangay Pichon, ilabi na sa Sitio Lanangan ug Sitio Hanginan. Gitubag ni Engineer Amparo ang maong hangyo pinaagi sa Provincial Training Center Simtrac, nga mihatag sa training sa Raised Organic Chicken leading to Organic Agriculture Production in situ. 58 ka mga benepisyaryo ang miapil sa maong programa. Gibuhat kini nga programa, dili lang aron tudluan sila og kahanas, apan aron sila adunay panginabuhian nga mulungtad. Uban sa tabang sa mga magtutudlo nga sila Alvin Glenn Anakaya o Gramil Ermerambel gikan sa PE Simtrac, ug sa pagdumala ni Center Administrator Miss Juhani Bakatan, nakakaton ang mga benepisyaryo og daghang kahibalo bahin sa organikong pag-atiman sa mga manok, lakip na ang pag-formulate sa feeds og pagtukod og manukan. Ang matag sitio nakadawat og tinagkinsi ka mga manok, ug ang mga manukan gitukod pinaagi sa panaghiusa sa komunidad. Ang mga manok, dili lang usa ka panginabuhian, kundi simbolo sa paglaom, makatabang nga mapalambo ang kinabuhi sa matag pamilya ug naghatag kanila og dugang panginabuhian. Ang mga paningkamot sa TESDA ug sa mga kauban ini, nagpaabot dili lang og kahanas, kundi nagpakita usab nga ang gobyerno nagpaluyo kanila bisan sa labing layo nga mga komunidad. Ang mga programa sa maniini, nagpalig-on sa relasyon tali sa gobyerno ug komunidad ug nakatabang aron malikayan ang pag-apil sa mga grupo nga nahibulag sa gobyerno. Karon, atong pasidunggan ang 58 nga mga mo-graduate sa Raised Organic Chicken Training Program. Ang ilang training nagpakita sa tabang sa edukasyon, panaghiusa, ug determinasyon. Ang ilang kalampusan usa ka inspirasyon nga ang pagpaningkamot magahatod gayod sa mas hayag nga ugma. Mainito ng pagpasalamat sa TESDA alang sa mga misuporta kanila gikan sa panggamhanan sa munisipyo sa pagpangulo ni Mayor Ronnie Osnan ug sa Barangay Pichon kauban si Kapitan Thelma Tanding ug ang mga lideres sa mga purok. Mipakita sila sa ilang dedikasyon sa pag-abot sa mga komunidad. Sa mga trainees, padayon sa inyong mga damgo, ug hinaot nga kini nga kahibalo magahatag og dakong kalambuan sa inyong kinabuhi ug pamilya. Congratulations kaninyong tanan. Uban sa TESDA, makalampos kita. Sa TESDA, kaya ang kahya.